الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami akipagadata na mga datuna gu mga bai yang kaiya kapamagusay tanu sa yang kaiya urasimanto na giaiso sumpat o di tanu di pamagusayin si ikumuna maluaya miya bulu-bulu agyang kutua datanuro nakasumpati agina ng mga bangsami agyang kuto pagusayin tanu wasiat o mga ulama abiatan sa suldawalay ay man to kisumpat tanoro nagyang kuto wasiat ika-20 agulima ating mga ulama a'alliku sawta haythu yarahu ahlul bait sa suldawalay na kailangan sa giyang kutua ama aden na pagkailay o mga wataiya na lagi dagyang kutua lambit asaut na lambit o di na tigitan wala tigu aya ukit yan ng mga bangsami na tuguno to sa suldawalay pagkailay ro nagyang kutua mga wataaka. Yang kana na lagi danan na ukitanan wagamatan wa Islam. Apaman na si ikumyang auna na suama na adna lambitian isasambirian sa suldawalay. Agyang kutua lambit na pakilay agyang kutua mga watayan. Tanto kumala agyang kana na hikmasan wagamatan wa Islam. Nagina ni mapumagusay tanu. Mga bangsami giyang kaiyakam babawata. Naisa din na ikapakapipi aginawa o lukas na may layni na giyang kutua mga wataian sa giyang kutua kapumakalairan din na makukwasira na mapia. O pamagutigitan wakan digri na miya kuwaira na giyang kutua plano kira na mapia miya makapasad sirat. Yang kutua lagi dutu na yang kutua lagi dutu na dikitula dagyang kutua bubaya ulokas. Apaman napkilay niya nagyang kutua mga murya taon niyan amiyang ako kuwa mapia. Na isa din pa maamala at tiuba sa giyang kutua kapamilya. Na igiraman ito solokas na kamamasaan niya nagyang kutua mga wataian muriat taon niyan sa giyang kutua kapumakalairan din ada siran din na misugat sa giyang kutua mapia nagina ni mala aditano di pamagusyataan kaditano kabaya o bagyang kutua mga watatano na sagyang kutua kapumakalairan din nagyang kutua so galabakiran na misusuramig sagyang kutua marata ay lagi diyan upaman na pakilay ka nagyang kutua wataaka di malalong pemakalasiran na susaba adun na pangapapalip miya kadagadagali tuwa paman na wata miya palip naman ito mga pagariya. Paman na miyako agyang kaiya galabaka marata. Miya kadagdagalap kisabapan sa agyang kutua kapakapanggilabaka agyang kutua wata sa marata. Naditanwa na nakabaya. Miya kalala na natiuba. Apaman na kemasaan na kadin, nagubkubantayan na kadin. Agyang kutua galabak o mga wata akamarata.
mga pagariya, diyan ko tuwa di tano di tero nakagiya, tanto kebebaya agyang ko tuwa lo sa swata iyan na miyang ako ko amapia. Miyakuan niya nagyang ko tuwa degree planong kaon. Ugaid, na lebi paman na ipakapi agyang ko tuwa loks, amay kagyang ko tuwa wata iyan, na miya makaswa, na sisikiram panagyang ko tuwa kapagagama. Way din ako kebebaya ka, kami bebawata ka sa doktor, mga attorney, mga nurse, mga pulis, mga teacher, uli na antunasan na degree. Ugaid na mas kebebay agyang kutuwa lokas. Igira manutua ayad no pama kapkile niyan sa agyang kutuwa mga wataian na paman na miya doktor na barasambayang. Miya attorney na barasambayang. Madagaliwata a pulis na pagalindi na barasambayang. Pagalindi na mata umatiya sa Quran. Mga teacher, paman nagyang kutuwa degree, sangka iya dunia. Na miya kapiapi agyang kutuwa lagi duto. Mabang sami, dudan tanu agyang kaiya paman na bitiara tanu, isay niya mala, pagpakasugo sa agyang kutuwa wata, mabalis kanya na bilang atawa wata, maunutan na wata, naguwata apaman na malaikalak si ikumbala aloksiyan. Agyang kaya tigo na bitano wa Muhammad apaman na suwalay natatagukan ron sa lambit apkilay agyang kuto ang mga watayo. Tigo mga ulama agyang kaiya paman na ukit uwagamatan wa Islam asukam bebawata o di na sukap pemilihan na aden abitikan sa suldawalay na isanan mala abulong apagpakabulong sa agyang koto kapamakal agyang koto muriataw agyang koto mbelaloks gina natigo mga ulama imya aloy apya karayag agyang koto agamatan wa Islam apaman na kesabapan sagyang kuto upama kugyang kuto sa sulda walay na adin upama apkilay ron mga wata alambit udi na latigu matatagu sa sulda walay na miyakapia-piyaw to okay tuto agamatan wa Islam nagina miyada ini agyang kaya lagi daya paman na sagyang kaya masatano na Allahu alamu adempan kilay tano si iku mga walay malagi sumapi awalay anta ka paman na walay ada buntal yan di na yung matatago agyang kaya paman na ada na lambit matatago sa sulda walay Allahu alam o yan kaya paman to paman na mga bangsa tano di mentay na ubad na pirarao tirano na sumangalok siran na ada na lambit apaman na tatago sa sulda walay o di na isasambir bibitinan sagyang ko to sulda walay uway iman to sagyang ay amasanada ay man to apaman na minibaguna lango na mapia adi kurisyon na aya idedekat nagu isasambir sa sulda walay uway lango na paman na ipupakapi abuntal o sulda walay na aya isasambir sagyang ko to mga walay tanu miyada agyang kaya paman na lagi daya apaman na ipsembira gyang kutua lambit o di na gyang kutua latigo sa sulda walay. Miya panuto latigo mga ulama hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tigo Nabi alliku sawta haythu yarahu ahlal bayt fa innahu adabun lahum. Aya maana ini natigo Nabi tanwa Muhammad abiting kanu sa latigo o di na sambir kanu sa latigo o di na bento lambit sagyang kuto apaman na sulda walay apkilay ron agyang kuto ang mga watayo o di na apkilay agyang kuto ang mga tao sa sulda walay eno tuwa tigo nabitan wa Muhammad na piyakarayagyan fa innahu adabun lahum agyang kuto lagi dutwa okit na isaw tuwa mala apaman na peka tarbiya kiran ay maana na di siran dimbeloy ang mga bilang ataw ang mga wata nagu mga wata maunutan siran sagyang kuto ang mga loksiran. Tigo mga ulama
igira manutu agiang kutu sulda walay na adna biti ka nagiang kutu loksa. Adna biti ka niyan, upama ko adna makapsila, nagyang kutu paman na lambit na ipalambiton. O di nagyang kutu paman na pedaw pama okit o mga lokastano sa gyang kutu kaptribiran si kung mga watairan. Nati kung mga ulama agyang kutu wata sa sulda walay na igiramile niya nagyang kutu aduna misa sambir alambit na upama ko makanini at samarata na pupakasaparuno to. Anto na ikapikirian, tingin na dia kanay ay taro sa giyang kaya galabakakan, kapaman na latigwa na ko yama, o di na paman na danag na ko yama, o di na tunay ini lambit na ko agyang ko to amakan. Nagyuto ko ni tigo mga ulama apad sa hikmaro apaman na pagpakasaparoto sa agyang ko to kapang gilabaka agyang ko to wata aka sa agyang ko to marata. Tigo mga ulama sa agyang ko to kapkala ko mga wata ubakirano tumilambit napagpakasugukirano to sa agyang ko to kapag nadairan sa agyang ko to akam bilang ataw. Pagpakasugukiran o tuwa paman na siran na mabaliw siran na mga wata ang mga pipi amaunutan. Mga wata sumapia na ira na pananamaran nagyang ko tuwa mga rarata agalabak na dira na panggalabakan. Nagina ni malahik masan wagamatan wa Islam. Andad ni kailangan mambuari sa giyang ko tuwa lambit. Laman giyang kaya paman na kambubawata na igira manutuap separang kaulo saka na igira abang ka din na mayalalis na nalagi dudikan yan itatapian at igira na paman na mungutakad ni ina o di na mungutakad na ama ugay na upama kugyan ko tuwa paman na kapsuparing kaun na kumuha ka sa lambit na napaman na miyakatar ka din at igira na upuna ko aya di opuna ko ay di targ na minibuda sa rakan nagyang kanan alam bita aawida niya maudi na si ina lagi dia no pama nagyang kaya mga watap para nagiram ya kapataka sa hangir napaman na tero na kaw na baka di terka hangiran na kasaka minitargi yan din nagyang ko tuwagal labakyan oy namya kapia-pia paman na yang kaya kam bebawata mga pagariya na marata ubang ka tunay ini ubang ka pabaya yang kutawata ka atika paman na udin na ayaw kita ka sa kam bebawata na yang kutuwa paman na langun din na imbagay kaun nagusakay paman na makapunguno tanalok sa yang kutuwa kabaya yang kutawata ka o di na tigu makiakiba sa na paman na mitaya kamudud na giyang kulto awatayan. Kapaman na sakad na luk si makapangilay sa kita masuat ka giyang kulto awataka. Allahumusta'an. Miyak karger na giyang kaya kam bebawata sa giyang kaya masatan. Paman na ayatano di masuaswat sa mga watatano wanto na kabayairan. Uway. Ay di tano sila nagkarawan na maranag. Uway. Piyak ataya kamudud tano sila. Na miya karata-rata man ng mga bangsa miya giyang uto may tubo na paman na bangkap man pranag giyang uto wata kada sabab di tanu tusuan ay mana na kedengtan waki sa sukudan di tanu sira na paman na paka pebayaan sa giyang uto paman na galabukiran na di tanu sira paman na paman na kukuha paman na dadanaga siran. Why si tano sa giyang kutuwa paman na luok paman na prangitan amay ka paman na giyang kutu bitikan sa sulda walay na miyasupakiran. Nagyuti paman nakapranag ay mana na adna bitikan nakaalok sa giyang kutuwa kam babawata o di na adna bitikan naka sa sulda walay. Why kanabayap mamanay giyang kaya paman na katero tano na bakagi paman na betad tano sa lambit sa sulda walay na paman na pelalambit tano sa watadi. Naman,
lango-langon apaman na lokas amarang sa wataian, apaman na miyakas sila sa damakas sila, na upo niya na mapamikira pananag sa wata, na pinanagyan sa wataian, na badin di sila alalagagyan ko ta wataian. Ayaman nanin na sukudan tanwa ki mga pagariyam. Okay. Sukudan tanong sa giyang kaiyakan babawata. Kailangan na suwata na mapamulaw na anakalakiyan sa giyang kuto aloksiyan. Na di pa man na mapiagyan kuto paman na suwata na aya makapungunutan na giyang kuto paman na loksiyan. Sansya kabaya iyan. Uway na paman na ipambagay kaon. Di, nabuto paman na okay tuwaga matan wa Islam agiyang kuto lagi duto. Na, tigu mala ulama su'a ibn al-Ambari. Atigyan na lam yurad bihi darba bihi liannahu lam yu'mar bidhalika ahadan wa innama arada la tarfa'u adabaka anhum. Ayako na hikmaru sagiyang kutuwa paman na adna lambi ca sulda walay na kenaba aya paka mumuradan ro paka antapan ro na bengkap betulas su mga wataka. Ayamanan yan na kenapa ayah paka mumurada ro na bangasiran pemeranega. Agi paman nagyang ko tuwa ka peraneg na da apa basa na paman na ini dini wagamatan wa Islam paman na so taw na betano di praranega. Giya kaya ka praraneg mga pagarian na adna kaya ukitai. Uway. Giya kaya paman na miya karang-irang ita. May tubo na ini bentulian sa giyang ko tuwa pedi na kanaba rakau tu paman na ini bagaya lugar wagamatan wa Islam. Ya karata-rata kianan. Agyang kanana paman na may tubo na ini pranega sa agyang kutua pedega. Na ya penuh bagiang kutua pamilyang ka, na ayang ka di praranegen, di kepakai. Uway. Ayat tigu mga ulama, apakah antapasan, nagyang kutua, andi kibulug agyang kutua, paman na, andi kibulug agyang kutua, kapterbi ang kasi kuwata ka, apaman na, ba adna oras na di nga siran din kesaparan di kairan din ikelak siya kisyaman na inu makaprangit oway kapaman na di tanong niyang bukarawan na giyan ko tuwa lagi duto amini bulugudin suwata sa lagi duto paman na di kaniya din ikelak na upuir saan ka pranagang ka di kaniya nakalalayaman o bang ka pranaga namataan nakakubikilakan di niya din ketanggap. Ayun tuwa paman na ipunsa kay tuwa ka nada ko din na mapra nagiyama. Ipunsa kay tuwa ka nada ko din na paman na malambiti ina na iman to pa na miya kala ko na ayan yan raka nakapra naga. Yiti pakaanta parwati mga ulama. Apaman na andi kibulug agiyang ko tuwa mga wataka. Ababa din na maumagiyang ko tuwa mas apaman na kailangan nakaamalambi kasiran na keridugan no kapaman na dinian nutu ketarima agiyang ko tuwa paman na satima na bedas amini bedas kaun na paman na ini keratad na ginawa niyan. Ini keratad na ginawa niyan. Nagina ng mga bangsami. Oway. Gina ni pakamumuradan sa natibu mga ulama. Apaman na asarbu apaman na adna kilairan. Apaman na lambi ca sulda walay at tira daon nauditan waki apaman na ditanup sila alalag mga wataka naman na lambitanan apaman na ilambit rakatano yama o di na paman na sina nagina ng mga bangsami. Uway. Tigo mga ulama awad darbu laysa huwa al-aslu abada. Kenapa ya pakasal na baka hindi pa man tulalo ka. Uway. Kenapa gina ni pakasal? Uway. Tigo mga ulama, ayabu pag-usarang ka, sagiyang ko tuwa, lambit ka sa sulda walay, inda istinfadil wasailil ukhra lit ta'dib. Igira manutua, miyakat taman, kapaman na lang, ulang wanubiti ka na ka sa sulda walay na, miyasupa kagiyang ko tuwa mga wataka, o di na sopeda paman na mimbro sa walay na, saka mautua paman na pagundudu ka sagiyang ko tuwa lambit. Uway, nagiyang ko tuwa panalambita paman na, kanaba peleletus ya rugu agiyang ko tuwa wataka. Uway, kenapa nga pelelepu? Miya kada-kada manari. Apaman na lokas apaman na iira adi mararanag. Allahu akbar. Pengalala po swata iyan. Nagudi niya na natangan kapi anda niya na kesugat agi ang kutu awata iyan. O sini yan miya sugat baringga sa ulo na paman na importante na miya pakatana iyan o nagi ang kutu ararangit yan. O sini yan miya bentur sa likod. Paman na ginimbulan niyan. O di na piyana benar-benaran yan. Kenapa gitu mga bangsami? Karena begitu pakaantapan tanu sagi yang kaya rakuwaga matanu Islam. Wai, malah nataki aka peraran wai. Naman
Tigo mga ulama, igiraman, pag-usarang ka sa iyang kuto, lambit ka na igiraman o to, miyak tama na rin mga pagariya. Subiti ka na kasawala, sulda walay na, paman na mituman. At kita nung paman na bigyan na kasiran din sa warning na dasiran din na paman na pangungunutan ang mga wataka. Nasa kamaw to paman na magusar na giyang kuto alambit. Na, ay lagi diyan na giyang kuto akatero wallahu subhanahu wa ta'ala. Nasip man na yan sa giyang kuto akakaruma. Nakagipaman na sukaruma na mimbro sa sulda walay. Uway. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu An-Nisa, وَاللَّاتِي تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ فَعِذُوهُنَّ وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَاضْرِبُوهُنَّ. Naman nagyang kuto paman na kaya tartibon, kaya arinsaon o agamatan wa Islam sa giyang kuto kipupantag no tao sa giyang kuto paman na karumanian. Tigu Allah. Asusira no to ang mga bai ipkuwani wa giyang kuto kare-kuriran. Kaslairan ilalag. Paganay at tigu Allah subhanahu wa ta'ala faiduhunna pangtumain yusiran. Gino ni paganay. Pangtumain ka agiyang kutua pamilya ka. Taluin ka karuma ko diya na namapia agalabag. Kataya sumapia. Watakulay na giyang ka iman tuwa ulaw-ulang ka na nabar ka na namapia. Pangtumay nga pakatuman ang kau nagyang kutua kapangtuma. Mga wasiat ang mga pipia. Kalang-ulang taman problema sa sulda walay na kebulungan nagyang kutua paman na bitiara amapia. Api aging kutua paman na simo kotadin. Na naman igida pusadin na bitiara bu katirubu sa mapia. Kagigyan kaya katiru sa mapia na sadaka. Uway. Na igida manut aya paganaya suwana ka apaman na atas tangungan sa sulda walay kay inutano di pagusaya ka sa katano ang mga luksa ipagisir katano ya wallahu subhanahu wa ta'ala na pamitiara kadaan wad na paman na mileng ka amungkar sa sulda walay separa ka sa marata nasapar nakakiran sa giyang kutu amapia marata galebe kami ni sulda walay nasaparan na ka uway ngulalan sa mapia katero. Ikadua tigu mga ulama wahjuruhunna fil madaji' na sumanga karumani o apaman na prikur na uriya nagyang kutu apaman na kinimbitira inyo sirak kinimbitira inyo kiran na napaman na belagan inyo siran sa giyang kutu ang mga igaan. Yuti ikadua okay. Na amay kadisiran din na paman na mangungunutan wadribuhunna sa kamautu ap tigu Allah subhanahu wa ta'ala danagan inyo siran sa danaga paman na kenapa aki paman na pagusari sa beger asarbu apaman na adna mata tagu apaman na bitikan sa sulda walay. Ito tigu mga ulama kenapa ya pakasala betano peran way. Kaya ewo tu akabas ako. Amada galap man apaman na aya kaya sila ilalag uwataian na sabab sa giyang kutua din yang kira di ka praranaga. Miya kada lagi denan apaman na apiyaw pipi aswata iyan ada salaian naskanya ni mariribata lokas na napaman na upunum ya kawida kalian na naayan napaman na aya kiambutan urarangit yan naging kutu ang mga wataian na lias sala sa iyan siran pirara nagiyan siran dia nagiyan siran pianambitan na niyan siran mga baringgeng din udinaan to na asa napaman na ini pranagiyan sa giyang kutu wataian na dita no tusuan nabaw to kitu agamatan no Islam away. Aya paman na aya pinaka yang ka iya bitiara tanu imanto na aya sugatan tanu say apamikiran na anto na sumanga wata tanu na masyap tanu siran sa giyang kutu ang mga rarata na aya kauriyang kiran na giyang kutu ang baliw siran ang mga wata ang mga bilang nga tao. Uway. Kanaba paman na miya karata-rata man na rito ang giyang kutu paman na suwata ka mismo na napaman na ipkelak kaniyan din. Uway paman na upung kami kasulda walay na tatabid na giyang utawata ka. Paman na isap man uto miya karata-rata o kita. Paman na tunay beturo paman na suwata ka na ketaguan sa kalaka. Uway. Ipkelak kaniyan na ama iyan o di na inaiyan. Di tanutusuan. Ay mapiyan na paman na sa sulda walay nandudo lagi ang kutu paman na
kang giginawai kakakalimuay kapamagadata ginanip sugat ng tanong pamikiran. Uy, na. Tigo mga ulama, alat tertib waga matano Islam. Pag nairon na panguyat amapia, pagusaran sa mapia kadtero. Ikadua na suba iya paman na misla ilalag na napaman na awain ka sa giyang kutua paman na awatang ka. Na ikatulong na giyang kutua paman na dinag na tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua hadith na giyang kutua kadtero nabitan wa Muhammad muru awladakum bis salati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhunna 'alayha wa hum abna'u 10. Ayaman naging kaya kadtero nabitan wa Muhammad naging kaya wasiat na ipagusiat tanwaya si ikulang ulang wano mga bangsa tano mga pagaritan wa muslima paman na mimbabawa tasiran at nabitan wa Muhammad asuguni ko mga watayo mama bubay agyang ko tuwa sambayang sagyang ko tuwa aya idediran na petoragun na paman na isugu kira nagyang ko tuwa sambayang na pera idedu mga wataka miya sugu kasira ng mga day sa giyang kotwa, idediran na pitoragun sa giyang kotwa, sambay ang anta akada. Na, tigo nabitan wa Muhammad, wadribuhun na bentulan ni ukiran, danag ni ukiran, agiyang kotwa paman na sambayang, amay ka paman na misampay agiyang kotwa, idediran, apaman na 10 ragun. Na napaman na, amay ka disiran din na sambayang, na usaring kasiran sa eman na niyan na lambit, apaman na lambita paman na nakanabamita taralo. Way. Agyang man nawata nakanabagyan ko tuwa lambit kapakasakitin kaun. Ay paman na anton ini paka tiulinon. Kagaya paman nagyang ko tuwa paman na kapkile niya nun apaman na konser ka alok si erkaniya na tigna idu. Paman na maratab suto. Yuto man ni paman na titu-titua hikmar agama Islam paman na kaya sapara nakaskanyan sa giyang kutua marata. Kana bagiyang kutua kaya pakasakitin kaon. Anto na ikikuwang kaon na riya guna. Apaman na liambita ka baringgi nga giyang kutua wata ka. Ala kulihal mga bangsami na giyang kutua kabasa kurkano sukudan tano. Ayang makabaya tano na sumanga wata tano na mga kukwasira ng mapia. Paman naging kuto ka pumakalairan din nanap kemasaan tan wagyang kuto kami sa gyang kuto kaya tarbiyat tanukiran miya makapasadisiran miya kwairan naging kuto mapia na ayamala na paman na mabara sa buyang siran ayam miya kalala tiuba mga bangsami naging kuto paman na tapang wala nabibiyag ka pa nap kemasaan na kad naging kuto kalalalungan wataka o di paman na miya plip miya drug, mimbeli at talibuno, miya kalala at tekaw sa giyang kutua darpayo, awida kal sa giyang kutua darpa na miya kalala utua paman na tiuba, wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga bangsami, tigo mga ulama, agyang kaya paman na kausar sa kalambita minit taralo, paman na da abang kabenar sa giyang kutua, kapranaga nga sa giyang kutua wataaka, kagi paman na kanabamiya ka sila, na i'tidaun wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nag-YouTube manap kesopakagi ang kutar kuwaga matano Islam. So kung sunabitan wa Muhammad siya tanong pakaurian na mga pagi paman na urian kapusa nagyang kaya wasiyatan sunabitan wa Muhammad na miya kaysa na adna piyang tumaan yan abai apa tigyan sa giyang kutu abai uba ka pengaruma ay fulan na uba ka no pakipangaruma naman to. Yang kaya wasiat na mismo paman na pituro na bitan wa Muhammad sa giyang utwa sa katawabay. Di nga tigyan na kubaya isi fulan. O baka niya na pengaruma. Kaya no tuwa tigo na bitan wa Muhammad ay darrabun linisa. Kagigyan ko tuwa paman na pengaruma sa giyang utwa bai na napaman na dimrara nagsabay. Paman na may tubo kaya pakasulagi ang utwa bai na ini pranagiro na miya kadagdagalay. Apaman na subay na kaya bututan, bai na kaya pilangan, bai na paman na mimbetua musbulian, bai yaw paman na miyalapo, nagi paman na penanggilaan tano. Oba paman na sumanga warisan tano, na oba basira na mapamangaruma yang kaya lagi de abai. Ay mga dato, paman na mapangarumairan sumanga warisan tano na paman na batano na kenaga paman na kaya bututan, kaya pilangan, mimbetua musbulian na miyalapo, miyatiud, na paman na miyakadagdagalanan. Kenapa maka pemuka kesupaman na tunai ini yang kaya masa tanom ya kadang-kadang kalap kesempatan orang
apaman na datua piranigi naging kutua karomanian nama naging kutua paman na kapiyaw agama tanu Islam sunod bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyayaman na niyan na mitron paman na haybai na uba ka pakipangarubang ka iyugiyagiyang kana na mama kagiyang kana na mama na darrabul nisa paman na mapasangi kapraranag sa bai mapasangi kapraranag sa bai na tingong mga ulama kedentano sa sukudan kapaman na supaman sutaw aya ilayan niya nun na kanaba mapiyaw kita giyang kutua paman na kapraranag sa wata mutlakan paman na gumiraw tano dead na kiyaban niya nakapiya apaman na beswata ka na bang kapaman na terbia samiraw cabang ka mapranag na tingong mga ulama amay kagito matagu sa pamikiran pamanutaw apaman na giyang kutua lagi duto nada aban niya nakibagaya kamapian sa giyang kutua wataaka na liba'adi nazariyatil kufar na siya na napaman na miyakwa sa giyang kutua mga sarwang agina ni tinagu sa dikiran apaman na marata ubang kapaman na pranaga agiyang kutua wataaka kapaman na fara'yuhu khati'un yukhalifun nusus sa syari agiyang kana na lagi din na napamikiran na tigong mga ulama na pamikiran na napaman na yukhalifun nusus na kesupakyan agiyang kutua paman na mga hadith o di na paman na dalil sa paman na miyapakay sa agiyang kutu ama agiyang kutua paman na tegus kanyan salambi sa suldawalay mga bangsami pangningo si Allah subhanahu wa ta'ala adun na paman na miyakwatan o saya guna neuwan sa agiyang aya paman na pagusayatan o saya pangningo si Allah subhanahu wa ta'ala sumimbo bawata adna mga murya taunian na panganintanos iku wallah mga kukuwalangon amapiya makwaira nagyang kuto plano tano kira na mapiya nagu paman nami pangandu tano kira nagyang kuto agama tano Islam mabalisiran ang mga wata amala ikalags iku wallah subhanahu wa ta'ala na maunot siran sir katano paman na mga luksiran na pakalidas siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kuto paman na kabaluiran na malalong sira na makuha sira naging kaya paman na dumapi agalbak paman na ini lumalangkap sa gyang kaya paman na mga darapatano wadno pama amini bulog pama wata amya kaplalong naturon sira wallahu subhanahu wa ta'ala nagumi pagawaira naging kuto paman nagalbak marata sa psalamukos kanulangon ang mga bangsami paman na miya mamakinig sa gyang kaya di tanong di kapag live gyang kutuba paman na puguptan o mag-share sa gyang kaya lagi David Tiara kalo-kalo na pisampay sa gyang kutuwa tawa paman na kailangan yan nagukasabutan niya na gyang kutuwa o kitwa gamatano Islam sa gyang kutuwa katarbiya wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.